Dakong sunog, may ulbo sa Hasaad, Misamis Oriental, kung asana sa napulo ka mga panimalay ang naugdaw samtang managlahing sunog sab ang nahitabo sa Taguluan o sa Cagayan de Oro City. Ano yung report? Kini ang dakong sunog nga miulbo pasado alas 10:30 sa buntag adlong Miyerkules sa Barangay Los Banzon, Hasaan, Misamis Oriental nga milamoy sa mga kabalayan. Sa video, makita ang dakong kalayo nga paspas mikalat ngadto sa mga kabalayan. Kita sab ang bagang aso nga daw milukop na sa kalangitan. Taod-taod, makita na ang mga personay sa kabumbirohan nga nakigkumbati sa sunog. Sumala sa BFP Hasaan nga miabot ngadto sa napulo ka mga balay ang nasunog nga sagad gama sa mga light materials. Anaa sa kapin 200,000 pesos ang natalang danyos. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Hinoon, walay nasamdan sa panghitabo. Padayon pa ang ibalwasyon kung pila ka magbanay ang naapektuhan. Samtang ugdaw ang usa ka panimalay sa Zone 8 Barangay Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental, pasado alauna sa kadlawon adlaw Huwebes. Miresponde gilayon ang mga personay sa Taguluan Municipal Fire Station hinungdan nga pasado alas 2 sa kadlawon gideklara na kining fire out. Sa Cagayan de Oro City, miulbo sab ang sunog pasado alas 6 sa kabuntagon adlang Huwebes sa usa ka panimalay nga gihimo sab nga opisina sa Barangay 15. Hinoon, dali nga napalong ang kalayo nga gituho ang nagikan sa switch sa kuryente. 5,000 pesos ang natala nga danyo sa insidente. Padayon ang pahimangno sa kabumbirohan nga magdoble amping gyapon karong panahuna, labi pa nga init sab kaayo ang panahon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.